Karon atong istoryahan ang ato ang kinabuhi diri sa social media, no? Isip usa ka content creator. I know nga daghan kayo makarelate ani. Dili jud nalim nga mosulod kag isip usa ka content creator diri sa social media. Kay nga no, based sa akong experience lang ha, dili na lim ang mag-edit-edit og mga videos. Oh, yes. Dili na lim nga magsige lang kag post everyday. Ug dili sad na lim nga ibas ka. Usahay na kay kaila nga dili ka na nila tinggan, dili na kanila tagdon. Dili jud na lim daghan kay mga struggles. Daghan pa kay kag maagian usa ka mo monetize. Ug ma-monetize man ka, dugay pasad ka magsweldo. Naay uban nag-ingon pasikat ra. Dili jud nimo malikayan ang mga negativity diri sa social media. Mauna nga daghan kayo ang nitry, nya daghan sad kay ni surrender. Daghan man ang malampuson, pero daghan sad ang di malampuson. Actually depende ra jud na sa imuha, sa imong determinasyon ug sa imuhang gusto sa kinabuhi. Mao na nang giingon nga kung unsa man gani imong plano o gusto sa imong kinabuhi, isalig sa ato ang Ginoo. Kay basin di ay puhon ug ubanan kaniya o gaydan kaniya sa tanan, di ba? Sa karon maorasad na akong gibuhat kay kita na monetize naman ta, pero wala pa jud ko nakasuway og giswelduhan ko diri sa social media. Dili lang sad ta magdali, think positive, and ilingaw-lingaw lang sa jud nato ang ato ang mga kaugalingon. Dili usa nato hunahon ang sweldo ug ang dollars. Kay og ihatag na sa atong laba makagagahom, ihatag ra jud na niya in the perfect time. Wala ta kabalo og kanus-a, pero kinahanglan positive ta. Parehas ra gud na kung ikaw magnegosyo, kinahanglan positive ka nga naa jud kay mga customer. Kaysa kung dili ka positive kanang magluya man sa dimong halin. Ingon ana ang pag-vlog diri sa social media. So ingon ana sa datong kinabuhi, kung kita magluya-luya, wala gyud tay mati-ti. Dili man nato kalikayan usahay nga makaingon ta sa kadaghan sa vlogger, matagad pa ka ako ni Mita, ma-publish pa ba ka niya ang ako ang videos, or naa pa ba kay mo tan-aw ani? No, walay kumo sa pagsulay. So akong gikaingon, try until we succeed. Mao nga isalig sa atong labaw makagagahom basin dai puhon matagad ta og magsweldo na ta, di ba? Naay uban mo ingon nga di na lang ko siguro madayon kay murag di man jud ko kabalo mo edit. Walay dili kabalo og dili nimo tun-an. Pagtuon aron makabalo ka unsaon, di ba? Parehas ra gud nag-eskwela ka og grade 1, dili ka makabalog sulat, so nagtudlo ka sa maestra, di ba? Mao gani ka ni eskwela, kay aron ka makabalo, inaana ra pud diri sa kaning inani nga mag-edit-edit ka. So try lang good, basin di ay. Sa tinuod lang, sa akong experience, dili jud ko kabalo before. Nagpatudlok ko sa kumanghod unsaon. Then, sa YouTube, nagka-search ko. Ako jung gipang timan-an. Maura na guys, ang akong experience. Thank you for watching. Bye! See you to my next videos.